mga bay, muna nitong continue sa toang vlog. So na-install na nato ang lighting disc brake plate. Pang reader card ni mga bay atong gi-order. Then stock hub sa reader G. Stock hub na mga bay pag ko nakailis og hub. So plano na ko ilis ni katong small hub. Kung plano ani so budgetan pa. So muna ni ang setup mga bay. Kini gili ha under na daw nag 1,000. Dayon katong elbow, ako lang iusan mga bay. Muy gi-order na ko nga elbow nga pang karon mga bay naka-order ta og elbow sa Reader G gud so pang Reader G na ni. So excited. Excited giga mga bay nga mabrihan ni kung sa soda ni. Sa Reader G ni Bro Charles mga ba. Maning stock ko. Ano to? Maura siya bawag mga bay photo diri pero naka kuno ninyo is dili medyo ang sa Reader G gid original. Pero ikumpara nimo siya, pare-parehara siya mga bay. Ipare 6RM gid mga bay nga ana jud kayo. So mabala na to ni nigdaod na to. Mabala na to ni nigdaod yo. Salpak na ba? So ang stock sa Reader G na niwang kayo. Gamay kay mga bay kaysa kani bigyan bon na siya. Kung mo gid siya taman gid siya diri mga bay ang ikat diri. So apil ni siya mailisan. Mura ako ma-share ni mga bay so elbow pang Reader G. So ito lang nato ni pagtaon kung plug and play with. Nga pang Reader G gyud tag 600. Then ang yang naka sa big elbow niya katuning sa open pipe nako kay wala man ako gigamit akong open pipe. Dayon naka-tube type. Naka-tube type ni siya mga bay. Naka-tube type na. So way suga di masugaan. So naka-tube type ni mga bay. Then sa atras pod ning yang disc brake plate. Sa atras pang reader card ni mga bay kaniya tong hub pang reader card mo ni siya. So reader card gyapon. Swing arm plus to pang XRM 125. TTGR nga rear shock mga bay. So kung rear shock ako na iusa ha. Kung nangutana kung okay pa ba siya hantod ron, okay pa kay kung rear shock mga bay nindot kig play. So ginaawa pa gina ni buto. Daga na nag mga pila ka months. Mao man siguro ni ato ang i-update ani. Dayon ang nabaguan niya mga bay is kabalik na ato ang taillight ng original ato nang gibalik mga bay kay aksidente gid niya na nadaot no, nabuak ko ato ang undernet. So ako na lang gikat na ko dadin gibalik na ko diskartela na ako mga bay ligon kina mga bay oh. Di na mauyog. Dayon ang sprocket combination. Ang sprocket brand TTGR gihapon. Brand kita TTGR ani. 1434 pero 15 atong engine. 1434 pag order nako pero ang engine ato gisa nag 15. Sa digital buhi pag gyapon atong digital dengan ang utana kung okay pa ba atong digital karon hantod ron okay pa. Naka-install atag hazard light, natay hazard, mini driving light. So atong mini driving light buhi pag gyapon. So giusa na ako ani nga vlog nga bay pero ug mangutana mo na di tanan. Tanawa lang yun nga video kung say pangutana sa atong black ug head wala pa nato nalimpyuhan otro. So sina pagyapon. Murag daghan pa masuro kulang ning motora ni kay murag magimamharot og sig upgrade. Sige ra mag-upgrade ganing hub pa lang daano, small hub. Kay lison na kay ko ana atras og abante. Dalawang shifter. Muna yung resulta sa itong gipintalan nga walihae o nangalangkat. Sayang kayo. Protohan na nato nagtira mga bay. Makakwarta-kwarta ta. O, nangalangkat o. Ito na itong tambutso. O kira ang ihanggap. So dili na siya sabod mga bay o. Saktor dyan. Then ka ng kadina. Wala na naputo na putla na. Tungkol sa kataas sa swing arm. Wala na nakurot. So muna na yung maka-adjust mo siguro ko. Naka-adjust mo kay isa ni. Maka-adjust mo tuod gani kay medyo luag na. Di pa man mo piti-piti. So di sana ko adjustan.
So goods, maram siguro na. Then kani pod mga bay, bago na ko ning giilis pang carb. Reader carb ni siya kini. Kini sa ubos ra, din ang mga sulod ani akong gipang dismantle, gipang ilisan akong signal light lahi na nagdiferensya signal light nako apil ni pang reader carb siya. Set gini walay giusab apil sa starter. Nalang ko gisumpay diri gamay kato yung original nga wire ani, gisumpay lang nako padlong sa ubos kay medyo taas man gud tong original, so ako lang gisumpay. Ato ang voltmeter buhi pagyapon. So goods, mura man siguro na. So wala na ilain na bintana. So ang katumang utana dili mo tanawan nga video. May matik na. Nana di tanan ako gibutang. So para di na hasol mo sige pangutana. Buhi pa ba? So muna ihang view kung layo mga bay. Kini wa ginawala na ning nga blue, kan yung blue niya. So guro pag taod na ako ko ding gibaga. Gipabaga na ako gipandar. Wala na siya na kuat. Wala naman siya na wala. So kini pang XRM ni nga tambot, so kung palit mo na ipang reader G na karon. Mayahag mo haom. Ang original din niya nga bracket ani mga bay gibalik ra nako. So mo ni ang original nga disc brake ay hang caliper. Mo gini ang original gyud. So gibalik ra nako. Wala na ko gilagtan kay naka big disc man ini itong una. Dayo naka double fat nga caliper. So karon gibalik nga original. So nakataod na pud taog CNC nga pang mga bay pang bleeding nga di na siya mataya. Pil atras, nagya po ng atras. So kasi ngutana na pa mo nalintan din ako. Kining axle pang Mio 125 ang atong abante sa Raider J. Ang atras din ito nga axle is pang Raider 150 carb or FI parihara. Mara na murag nalintan ako da kasi ngutana na pud mo utro.